So ako din part karon is subahin sa mission spotlight nga naguluhan kini og pagpanalangin sa pagkabungol. So kini mga kaigsuonan nga istorya usa ka update sa miaging 13th Sabbath offering nga nailhan usab isip quarterly mission project offering. So si Obero mga kaigsuonan adunay dakong responsibilidad isip principal sa unang Seventh-day Adventist nga eskwelahan sa Kenya para sa mga batang bungol. Dili sayon alang kaniya ang pagpangita og mga bata nga mueskwela sa boarding school mga kaigsuonan. Og sa pipila nga komunidad sa Kenya, sayop nga gituuhan nga ang pagkabungol mao'y ebidensya sa sala sa pamilya. Basin kuno adunay sayop nga gibuhat ang inahan o apuhan sa mga bata. Busa gisilutan sila sa Dios pinaagi sa pagkabungol. Dili dawaton sa uban nga ang pagkawala sa pagdungog mga isunan mahimong resulta sa genetics o diferensya sa pagkatawo, sakit o uban pang mga hinungdan. So adunay mga pagkabungol nga gitan-aw isip silot mga isunan ug adunay mga ginikanan nga gitago ang ilang mga anak nga adunay kapansanan sa pagdungog mga igsunan. Og ang misyon ni Obero mga igsunan mao nga ang pagtudlo sa mga ginikanan nga ang pagkabungol dili silot. So nakita niya nga ang kaugalingon kinabuhi isip ebidensya ni ini mga igsunan. Og nakakaton siya isip bata nga ang pagkawala sa pagdungog mahimong resulta sa usab sa tambal. So natawo si Obero nga normal mga igsuonan ug pandungog. Namatay ang iyang amahan samtang bata pa siya ug ang iyang inahan nga buta maglakaw uban kaniya padulong sa Seventh-day Adventist Church para magsimba. Apan sa edad na 13 mga igsuonan sakit siya og malaria. Sa ospital gihatagan siya og emergency injection nga tambal. Human sa injection, nakabati siya og grabing kasakit sa dunggan ug nagsugod kini pagdugo. So gibalhin siya sa laing ospital mga kaigsuonan ug giignan siya sa mga doktor nga naapektuhan ng iyang dalunggan sa tambal o giignan pa gyud siya usab nga dili na siya makadungog. So sa dili madugay mga kaigsuonan, nagpabilin sa ospital si Obero samtang nakita niyang uban yung makauban nga wala na makauli sa balay tungod sa sakit. So pag-abot niya sa balay mga kaigsuonan, nagsugod pag hinahinay ang pagkawala sa iyang pagkadungog. Sa mga Diyos, makadungog pa siya o kusog na tingog. Nakatabang usab kanya ang hearing aids. Apan sa dihang pag-abot niya og 14 anyos na siya, nawala gyud ang tanan niyang pandungog. So naluya si Obero mga kaigsuonan ug na-discourage siya. Kay natawo siya nga makadungog, apan karon wala na siya makadungog. So nahuna-una niya mga kaigsuonan nga silot siguro ni sa Dios. Pero sa iyang kasubo mga kaigsuonan nakaka-plug siya og paglaom sa Biblia nga mabasa diya sa Jeremiah 29 verse 11. Kay nahibalo ako sa mga plano nga akong gihimo alang kaninyo. Nga nag-ingon ang Ginoo, mga plano sa kaayuhan ug dili sa kadaot, aron hatagan kamo og paglaom ug maayong kaugmaon. So nakahuna-una si Obero mga kaigsuonan nga tingali ang pagkabungol niya kabahin sa plano sa Dios alang sa iyang kaayuhan. Tingali pinaagi sa pagkabungol makatabang mo sa uban. So karon na igsuonan, kumbinsido si Obero nga sa pagkawala siyang padungog, napanalangin sa iyaha o para po panalangin ng uban. Karon mga kaigsuonan, nahumanan niya ang iyang pagskwela o nahimo na siyang matudlo sa Muada Adventist School for Deaf Children. Human niini nahimo siyang principal sa eskwelahan. Ang eskwelahan nga adunay 73 ka mga bata nga nag-edad gikan sa 4 hangtod sa 18, gitudloan sila og edukasyon ng basic life skills
ug nakakatulong usab sila sa pagbasa sa Biblia o pagpabaton og personal nga relasyon sa Dios. Nakita nila nga bisan ang Biblia adunay mga storya nga mahitungod sa mga buhol o labaw sa tanan, wala sila pasagdi ni Jesus. Apan makaisunan, giayo sila. Sa kinatubukan 97 ka mga bata nga ang nakaskwela sa maong eskwelahan, sukad kini giablihan ni atong 2012 ug sa kanila 26 ang nabautismuhan. Praise the Lord kayo mga kaigsunan. So napasalamat si Obero sa Dios tungod sa iyang pagkabungol o oportunidad nga mahimong principal sa Muata Adventist School for Deaf Children. So karon mga kaigsunan, nasabtan ko nga plano gyud kini sa Dios para kanako nga mahimong bungol. Matod pa ni Obero mga kaigsunan, o pinaagi sa akong pagkabungol, gigamit ko sa Dios aron matabangan ang mga bata sa maong eskwelahan og matuman ang iyang misyon dinhi, og nagpasalamat ko nga kaniya nga tungod sa akong pagkabungol. Sumao na maigsuonan kung asa ta karon, lisod ta karon, naay plano ang Ginoo para sa ato. So mga igsuonan kabahin sa 2023 offering igamit aron mapalakdan ang Muata Adventist School for Deaf Children sa Kenya, pinaagi sa pagtukod og bag-ong dormitoryo alang sa mga lalaki o babae. O usa ka multi-purpose hall nga adunay modernong kusina o kan-anan. Kaniadto mukaon lang ang mga bata sa open field o ang ilang pagkaon giluto sa makeshift kitchen nga mahimo sa yero. Salamat sa inyong hinatagon may suunan nga nagtabang sa pagpaambit sa gugma ni Jesus ngadto sa mga bata sa Muata Adventist School for Deaf Children o uban pa. Usa sa mission project karong quarter mao usab ang Benicio Adventist Community Nursery School nga nagtudlos sa mga bata mahitungod sa Dios sa Kenya. Salamat sa inyong paghatag alang ni ining importante nga proyekto. Mao na may suunan kung asa mo karon, kung naglisod mo karon or bungol mo or buta, mga isuunan ay mong kabala nga kay ang Ginoo nay plano diha kaninyo. Og dili ra ko to maisunan og maayong buntag and happy Sabbath.